naluoy siya sing agalon, tan-aw nga naisakit siya nga muntang makaadto si Sir sa kuan Israel kanay prophet dito makaayon. Katabang niya maayo siya. Sumuto ang girl, ang iyang agalon nga babae, then si Naaman, then ang hari, then karon dayon si Elisha, the final. Adi po ni final, semi-final, kaya si Lord man ang final ka siya. Ingon si Elisha pagkadong gini nga nalain si nilain si hari tungod sa message sa king sa Aram, siya ipanhi si kuan ipaani si Naaman sa kuha. Aron nakabalo siya, masayid siya na there is a true prophet here in Israel. Kaya naaday false prophet. The false prophet is wala gyud mga message gikan ni Lord. Walay mga kuan achievements in life. Bulos lang mga kuan, bulos lang mga di maayo. Next verse. So Naaman went with his horses and chariots and waited at the door of Elisha's house. So yan na, padayon. Because there is a man's side and there is God's side. Naibuhaton sa tao. Kinalan ang tao motikang paingon dito sa iyang paingnan na gusto ni Lord. So, niadto si Naaman, paingon na dito sa Israel. Nagsakay siya sa iyang kabayo nga na ay mga karwahe. And then, nagpaabot dito sa pultahan ni Elisha. Paabot siya dito. So padayon sa kinahanglan nga moabot kita sa mga person nga mahimong connector para magawas ang purpose ni Lord o madayag ang gahom ni Lord. Yes. Di ba kini? Unsa paggawas sa tingog ani dako walay connector? Di ba? Kanya kung ma-off sad ang kurente, bisan pag kubritong connector, kung off ang kurente, walay kurente, wa gihapon. So everybody has function para nga na ay effect, na ay mahitabo. Next verse, verse 10. But Elisha sent a messenger out to him with this message. Go and wash yourself 7 times in the Jordan River. Then your skin will be restored and you will be healed of your leprosy. So yun din si Elisha, wala ni gawas sa iyang balay. Wala ni gawas si Elisha sa iyang balay. Gisugo rin ang messenger. Nga ingna si Naaman, mo lakaw siya adto sa Jordan River ug motuslo siya dito 7 times. Ma-issue din ni kanong usa pa na lagara si Ginoo. Ngano di man mo gawas. Kay stricto sa anak kabusi basta anak, masige ra panugo. Di ba? Wala ni gawas. Nag-wait si Naaman sa pultahan sa balay ni Elisha. Wala ni gawas Elisha, pero nagpagawas siya message. Kana to ha? Wala ni gawas si Elisha sa iyang balay. Wala nagpakita siya kang Naaman. Dili pasabot kay nahandog matakdan. It's a leading of the Lord. Because sometimes may mong issue ang alagad sa Ginoo sa iyang mga moves. Sa to, wala ni pakita si Naaman, o si Elisha ka Naaman. Pero nagsugo si Elisha sa iyang body or sa iyang assistant, nga ina si Naaman nga mulakaw siya ato siya sa Jordan River ug magtuslog siya 7 times. Aron ang iyang skin maulian na and then maayo siya sa leprosy. Let's move on to the next one. But Naaman became angry and stalked away. Nasuko si Naaman sa message. The message is right. The message is coming from the Lord. But the receiver's heart and mind is not right. Dili right ang receiver. The message is right. Ang receiver sa message is not right. Dili matarong ang receiver. Kaya dili man matarong, syempre na ay reaction. Ang reaction sa receiver na suko. And siya, I thought he would certainly come out to meet me. Naguna-una ako, na-expect ko, nga mo, gawas siya unya, iya kong tagbuon, iya kong abi-abihon. Kini na ata expectation bitaw, unya dili na to mako ang expectation, ma-disappoint ka. When I do not
too much para you will not be disappointed. So, muna yung expectation. Kaya abi niya nga, uy, kuha na siya. Ako siya granggo, commander ba siya? Ahuron siya. So, murag na disrespect siya. But it's not about it. It is coming from the Lord. Hello? It is from the Lord. Dili nga, like kinaiya. It is a story that we should know nga dili tanan nga mga panghitabo is kuan lang siya kanang sana gineglect na it has a purpose kung pas ba sa test ni Lord. Kung makapasa ka sa test ni Lord. God is testing us. So I expected him to wave his hand over the leprosy and call on the name of the Lord his God and heal me. So nasa expectation nga, ingat to pag ay sa Ginoo, mag-greet si Elisha sa iya ha, and then magkapay-kapay kuno siya kang Naaman, unya mutawag dahil kuno si Elisha sa ngalan sa Ginoo, namuli ana din siya. Muna expectation sa healing. Nga ingana ka, sure, ingana ka, instant. Na si Lord kailangan magplano. Ito, my ways are not your ways and my thoughts are not your thoughts. So, dili ta pwede nga mag-expect nga ingana kay ma-disappoint ta. May mga tao nga, they are too much expectant. Mga tao, grabing expectant nila. Dili man kung unsa itugot ni Lord mo idawa. Mo na sila ma-disappoint, madina silang malain dayon. Ma-discourage dayon, mag-walk out dayon. Ingana siya. So, dili na makita nilang kung sa Ginoo favor. Nga naman, kung mag-walk out na ka, wala na. Kaya mura bag sa salida pa kung actor ka, mag-walk out ka din. Kung nga na magani, ay sa, pulihan ko, nga numang makuan ka, nga makuan atong, sana, atong kining show, ma-paralyze. So I expected him to wave his hand over the leprosy and call on the name of the Lord his God and heal me. So nga na, yan expectation. Dakan siya expectation. Oh, dakan siya kuan. God is testing us, our character. God is, because to wait is character. Kinaiyan ang pagbaabot. Matas na. Oh, next verse. Aren't the rivers of Damascus, the Abama, and the Pharpar better than any of the rivers of Israel? Kabo pag siya. Sa, pasalon ko sa river sa Jordan, isa nga, murag, lipi-limpi pa man tong suba sa Damascus, sa Abana, o sa Pharpar niya. Ito pa dyan ko niya tuslob atong Jordan River nga, hukaw ba to? So, na mga panahon, kaya daghan kita reklamo, daghan kita mga excuses, na murag kita'y sakto, ang Ginoo, dili sakto, galagad sino, di sakto. We are not obedient to the message of the Lord. So to the message of God is right, but the receiver lang is not right. So muna isa, bisan pa og kuan, o bisan na connector, na kinini dili na diferensya. So dili gyapon para ganina nag-change ang sounds kay depende sa pag-adjust. Diba? Kung masakto adjust, sakto man ang result. Oh. Okay, napalo ko. Kaya lagi ang connector lagi. Ang connector, ang connection. Importante nga mag-function tanan. Diba? Mag-function tanan. Oh. So ni Naaman turned and went away in a rage. So man nagsulti sa ipaday ngay mo na expectation. Ni talikod siya. Sa mga ulit ta. Pati sukuan niya. Mga ulit ta. Expectation na to. Dagkan para ba ko gift. Pero ingana ba? So ni mga panahon nga atong kinaiya is wala tayo patience. Dili siya maayo. Dili maayo result. Next verse. But his officers tried to reason with him and said, as another connector na po, iyang opisyalis kay commander man siya. Another connector sa healing. Hello, another connector sa healing. Ang iyang officers, mga officers niya, kay daghan man sila ato, daghan, commander good siya. So na siya captain. O sa diha. His officers tried to reason with him and said, Sir, if the prophet had told you to do something very difficult, wouldn't you have done it? So you should certainly obey him. And he says simply, go and wash and be cured. Okay, na sa ang nagpasipay sa iyang kasuko, ang iyang tao nga under niya. Ang isa nga connector sa ang healing.
Kadaghan na connector para sa connection, para sa kayuhan nato. Sa to, yung officers, siya, sir, kung ang propeta nag-ingon nimo nga raglisdan ka, siya nga, nganong dili man nimo buhaton? Sa ato pa, may mga panahon nga gusto na to sayon ang tanan. Gusto niya nga sayon ang tanan. Siya nga, kung gilisdan ka anang instruction sa nga, buhat na lang good. Siya, you should certainly obey him. Siya nga, niya, tumada na good siya. Umaingon siya nga, lakaw niya, pang kuan, pag tusno dito, maulian. Let's move on to the next one. So Naaman went down to the Jordan River and dipped himself 7 times, as the man of God had instructed him. And his skin became as healthy as the skin of a young child as he was healed. So, ang connector niya nga isa para sa healing, ang iyang officers. So, daghang tao involved. That tao nga involved are called connectors. Again, ang taong involved are called connectors. That connection will bring something good. Hello, that is also, be kind to one another. Listen to the suggestion of the people na gitagaan og message for his purpose to be realized. Siga? Ang gigamit sa Ginoo nga gigamit sa Ginoong connector para mag-connect, para mag-connection, para magawas ang katuyuan sa Ginoo, dapat atong pamation. Kung maminaw ta sa dili side sa Ginoo, kana nga connector iya siyawa dili sa Ginoo, mo nagtawag sa Bisaya pa di malas. Malasin ka. Malasin ka. So again, our topic is about connector. Connector. So, ang isang gigamit nga connector para sa kaayuhan ni Naaman, ang iyang officer. Nga naay nakapacify, nakapakalma sa kasuko ni Elisha. Unsa gikasuko sa kasuko ni Naaman. Unsa gikasuko ni Naaman ang message sa alagad sino nga si Elisha. Nga mo lakaw siya adto sa Jordan River ug manghimaw-as siya dito mo tuslo siya 7 times. That is the right message for him para nga ang iyang desire nga maulian madawat niya. Pero dili man right ang iyang heart of mind. Ni-react siya. Any reaction from the right message is not from the Lord. Again, I repeat that one. Any reaction from the right of the right message of the Lord is not coming from the Lord. Ang tanang reactions nga sa message sa Ginoo nga right, dili jud na iyas Ginoo. Sumaay pa ang iyang officer, nakasabot pa. Kaysa nakasabot man siya, wala siya ni compromise sa decision sa iyang agalon. Sa iyang source, sa iyang commander nga, sige sir, manguli taon sa pupunda nga. Ito, lain na po nga, lain na po itong alagaro, pag ipakita sa tuwa, o niya, padto pa tayo ito. So, ang faith and ang pagtuo sa officer, kasama ni tuo sa message. Naay-uban nga, thank you Lord for this. Thank you so much. Naay message nga dili para sa imuha, pero ikaw na nakasabot. Katong nga message, intended anang tawhana, wala lang siya kasabot. Diba the message, ang message ni Elisha, para ka na aman to go and wash armaulian siya. Katong nga message para ka na, dili ito sa iyong officers. Pero kinsay nakasabot sa message? Sina Aman o dili? Kinsay nakasabot sa message? Ang iyong officers o sina Aman? Yung officer. Ang message para kang ni Aman. Pero nakasabot sa message ang iyong officer. Na yung mga panahon ingana, ang message ni Lord para ng tawhana, pero wala kasabot ng tawhana. Ang nakasabot atong lain nga dili to para sa iyang message. So the Bible tells us the truth. Nga na yung mga message intended nato and needed nato. O atong buhaton ng instruction ng Lord as part of the message. So ingana, may mga panahon ato na nga message, pero ilan nato gakadawat. Hello? So, napacify, di ba suko kay sinaaman? Napacify, napakalma ang iyang kasuko, pinagi sa iyang officer.
Yes, sir, ato na lang. So, ang connector niya nga isa. Oh, again, ang first connector sa iyang healing ni Naaman, kinsa kay ito? Ang young girl, ang maid. And then, so the second na connector ni Naaman sa healing, ang king. King sa Aram. And then, ang next connector is the officer of ni Aman. Na sir, tuslog na lang, obey na lang. So without the connection, without obedience, without proper connection of the connectors, the purpose of God cannot manifest. Okay. Sumuto. Anak pa ni patuos ni Aman. Niadto siya sa Jordan River o gituslob siya 7 times. Unya, sumala sa instruction sa alagad sa ino. Unya, naulian siya. Diretso, walay tampan. It's just faith and obedience. Because faith and obedience will go together. Wala na'y tambal. Our faith lagi heals. Our obedience heals. Hello? So, ang isa pagid nga kay bulungan, ang iyang skin, dili normal sa iyang age. Ang iyang skin, pareha sa skin sa bata. Ha? Oh. And his skin became as healthy as the skin of a young child and he was healed. Ulian pa siya, kung ang iyang skin na look like the skin of a child. Dili sa iyang edad. Batang na yung edad ani 30 kapin. Compare mo ang skin sa 30 o bata, lahi ra jud. So kinsay hinungdan na naka-experience sa miracle? Kinsa ba hinungdan sa naka-experience sa miracle? The connector. The connector. Our topic is about connector. Hello. Ang connector, ang first connector is young girl, a helper. A helper. Oh, so dili lang siya katong younger na helper sa panimalay, pero helper siya nga nakatabang siya sa kayuhan ni Naaman. Amen ba? So we should not despise anything and anyone because we have a function, we have a purpose according to the call of God in our lives. Okay, so ingana. Again ha, kanina, if you remember, ang message ni Lord para gito kang Elisha. Ang message ni Lord para kang Naaman. Wala kasabot si Naaman sa message. Ang nakasabot yang officer. O ang katong nakasabot, di pasabot niya tong angay kasabot. Sa nakasabot, na nag-follow sa instruction, na ay milagro. So inga na isuon. Katong wala kasabot sa mensahe, atong pasabton, aron makasabot, aron na ay result. Kaya kung di na to masabtan ang message, walay result. Amen ba? So, atong connector ato, because our topic is about connector. Kinsa itong connector? Maid. Oh, nga taga Israel. And then, the king of Aram connector gyapon sa healing. Kay wala siya may nag-negotiate dito. Kaya di man pwede mo tunga kasi naaman dito. Walay recommendation. And then, the officer. Mga officers ni Naaman. Munang connector para ang healing. Kung nakakonect sila sa laga din sa Ginoo, si Naaman ang connector po o katong badi-badi ni Naaman, and then pagka-connect nila lapos sa Ginoo, paglapos na sa Ginoo na ay milagro. Amen. So na ay connector na to para makaabot ta sa alagad sino, pag-abot sa alagad sino, katong alagad sino connected sa Ginoo na ay milagro. Okay, so the next nga connector, let's open our Bible in the book of Ruth. Okay, Ruth. Okay, Ruth chapter 1. Ruth chapter 1. Okay, Ruth chapter 1. Okay, kabaluta si Ruth is dato siya or pobre? Si Ruth dato pobre. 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 Nangani mangani ni nangani sa nangani nang nanghagdaw. Okay.
Root. Okay, root means root means kining unsay tawag ani female companion. Babae nga kauban. Ruth means female companion. So si Ruth is unsa man? Daughter-in-law ni Naomi or ni Omay. And then ang iyang bana propeta. No? Ang iyang bana is kanang unsa tawag ani anak ni Naomi. Okay, anak ni Naomi. Namatay na ang bana ni Ruth. Okay. And then pagkamatay, wala na sila, patay ang bana ni Ruth, patay ang bana ni Naomi, o ang ugangan ni Ruth namatay, ang bana niya patay, ang iyang brother-in-law patay, babae na lang sila tulong na bilin. Unya sa ila dili pwede magtrabaho babae. Munang Philippines is so blessed. Ha? Daghan po kay babae sa Philippines unya magtrabaho. Uban countries babae di kuan, pero salamat sa sa balaod nga gi-open na nga pwede magtrabaho kay luoy ko dili ka tabang babae. Daghan ra ba kay babae? Nawala trabaho, unya mga matay mga laki. Pas mo. And you to remember, kung wala tay trabaho, wala tay income, wala tay kaunon, sakto dili. Oh. So we need to work for us to always have food. Because as long as we have work, we have income. As long as we have income, we have food. We can buy food. Amen. Okay. So what happened? Okay. Unsay nahitabo nga naghagdaw na lang si Ruth kay para nga kining unsay tawag ani makakaon sila. Ruth is a gleaner, a connector. Oh, Ruth is a gleaner. Gleaner. Ang iyang pagpanghagdaw. Kasi kailag hagdaw dire. Ako. Oh, kanang hagdaw, ngani siya. Nag-harvest na ang mais pagkahaon, humay. Harvesters ang harvest anak. Kung man nag-harvest ang mga harvesters, pwede na mapuli ang gleaners. Dili pa pwede ang mga gleaners muapil dito sa harvester. Kaya basig matintal sila paghilabot atong dili ilang bahin. Ang ilang bahin sa gleaners kadtong mga bilin sa harvesters. Adi po reject kay mauban amang po uban. Di reject mga bilin da kay mo reject na napoy uban nga bilin gid sa harvesters. Napoy mga tsaday lang makuha. O depende sa nga kogi. So, isa nga connector, kay akong topic is about connector, si Ruth. Gleaner ra siya. Oh, manghagdaway siya. Pero ang iyang connection as a connector, kadtong iyang paghagdaw sa field or umani buwas. Muuto nga purpose ni Lord para makakonect siya ni buwas. O di lang ka makakonect ni buwas, makonect pa siya sa purpose ni Lord nga mahimo siyang ugangan, mahimo siyang mama nga magawas ang ancestor ni Christ. So na purpose. Okay, so influential men, let's move to Ruth chapter 2. We jump lang din ta Ruth chapter 2. Verse 1. Okay. Now there was some wealthy and influential man in Bethlehem named Boaz, and Boaz means is kining oh God, hallelujah. Boaz means strength. Kusog. Okay, again, Boaz means strength. Si Boaz, dato siya. Influential kay nga tao. Napuyo siya sa Bethlehem. Bethlehem means house of bread. House of bread. So balay nga daghan jud pagkaon. Di ka kabsan. Who was a relative of Naomi's husband, Elimelech. Parente ra daw si Boaz sa bana ni Naomi nga si Elimelech. Let's move to the next verse. One day Ruth the Moabite said to Naomi, "Let me go out in the harvest fields to pick up the stalks of grain left behind by anyone who is kind enough to let me do it." Naomi replied, "All right, my daughter, go ahead." So si Ruth means female companion. Dili siya maulaw manginabuhi. Kay kung manghagdaw ka sa garbuso, di maulaw ko imong hagdaw ko. So ko nga, first time ako mahagdaw.
Ayaw ikaulaw kung mao na ikabuhi nimo. Maulaw ta nga, mamatay ka sa guto. Di ta maulaw nga manginabuhi para mabuhi. Amen. Amen. Hello. So, ingon na lang sa ugangan siya nga pwede nga mo lakaw ko. Waadto ko sa kanang uma, ha? Kay manghagdaw ko sa manghagdaw ko sa mga nabilin sa mga harvesters. Ingon po sinaw, sige, adto lang, lakaw lang. So, right communication, good communication sa mag-daughter-in-law, son, mother-in-law. Let's move to the next verse. So, Ruth went out to gather grain behind the harvesters. Ito na, nagsugod na siya. Oh, ang kanindot, okay, this is a great favor. Kamulo pang harvest, nagsunod siya sa harvester. Sa tanang mga gleaners, siya recorded nga, most favored gleaner. Grabe ang iyang pabor nga gleaner. Nga naman, wala pa ba na kuman ang harvest? Kamulo pang harvest. Harvest na. Naatoy na kwento. Siya nagsunod-sunod siya. Gitugutan siya. Because she is the actress of the story nga gusto ni Lord ipasabot sa matag usa nato that we are given God gifts and talent as actor and or actress of the story of the Lord. Nga gusto niya nga ipasabot sa matag usa. So as it happened, she found herself working in a field that belonged to Boaz, the relative of her father-in-law, Elimelech. So, kuan nga nakatrabaho siya sa uma. Dito siya naghangtaw. Let's move to the next verse. So, ang second nga connector niya, nagigamit iyang ugangan ng babae, then si Boaz. Part sa mga connector na sila ha, connector. Because our topic is our connector. While she was there, Boaz arrived from Bethlehem and greeted the harvesters. The Lord be with you, he said. The Lord bless you, the harvesters replied. Now, this story, man God, has something to do with isa to, murag siya o parable gapon. It's an earthly story with heavenly meaning. Tinuod siya nag-harvest. And then tingala ka isa to, Boaz, ni-arrive sa gikan, naabot sa gikan sa Bethlehem and greeted the harvesters. Iyang gipang abi-abi ang mga harvesters. The Lord be with you. The Lord bless you. Masa daw, katong mga message ani in the spiritual aspect. Ang mga gleaners of soul. Pati ang harvesters iyang gi-greet. Ang mga harvesters iyang gi-greet, by the way. Harvesters iyang gi-greet. The Lord be with you and the Lord bless you. It means nga ang mga soul winners gina-greet ni Lord, the owner of the souls. Amen. I-greet niya nga, ang Diyos mag-auban ka ninyo. Nga maka-harvest mong daghan, mag-successful ang inyong harvest. Hello. The blessing of Boaz, gi-release niya sa mga harvesters. The blessing of the Lord, gi-release niya sa mga harvesters of souls. Amen. Next verse. Then Boaz asked his foreman, who is that young woman over there? Who does she belong? Isa nga ingis Boaz sa foreman. Sa kinsa man ang batan-on babae diha. So batan-on pa siya nabalo. Na ay mga batan-on pa nga nabalo. Para nag-amen kay mga hantong na ninabalo di mga balo nato. Adi ay. Hallelujah. Adi ay. Praise siya. Kinsa man ang batan-on nga babae balo ha? Asa man tagadiin mo na siya. Oh, next verse. And the foreman replied, she is the young woman from Moab who came back with Naomi. Siya, muna siya batang babae nga, ibalik siya diri, taga Moab na siya, and then, niuban siya balik ni Naomi. Next verse. Okay, next verse. She asked me this morning if she could gather grain behind the harvesters. She has been hard at work ever since, except for a few minutes rest in the shelter. So, giusurbahan na siya sa puruman. Sige, sagtan ang tanaw ni. Lahi ni Bayhana. Pugihan ni Bayhana. Pahulay lagi ka po, balik na pong trabaho. Gwapa pa dyan, patanon pa. O, nagkan isyag asset. Uy, nagkan isyag asset, pugihan. Niya, respectful. Oh, din siya nga, pugihan siya.
Grabe na trabaho. Sukad siya. Upahuli lang siya kadyo. Next verse. Boaz went over and said to Ruth, listen, my daughter, stay right here with us. When you go gather grain, don't go to any other fields. Stay right behind the young women working in my field. Tingnan si Boaz. Siya nga, anak, diri lang ka. Ayaw nag-atuglay ko ba? Diri lang ka. Siya, magsunod-sunod lang tas mga batang babae. Okay, now, this message, nga na ko, is really a real story happens here on earth. But it has a spiritual meaning. And na ang mga alagad sa ng babae, mga harvesters o mga gleaners. Wow! Bakbak naman dyan! Hallelujah! Nagpadayag ka na ay mga babae ng harvesters, mga soul winners. Siya, why nasulat pa babae ng pasto? Ni-judge mo sila, ginoo nga nag-alaw. Kulang na lang ginoo, pakilong di, ay, makakabulos ng sulti. You did not know yet the whole scripture about things that happen. All the stories happen for a purpose. Sa to, kinsa ang mga harvesters, young women. Ang gleaner, young woman. Na mga harvesters, na mga soul winners, ng mga babae. Na mga gleaners, ng mga babae. Sakto din. Yeah. Hindi ko matuwa na may nang babae magwali. Wala sa Bible. Pala ka di ka patuwa. Basta ginoo na sa na nagtrabaho tapos ginoo. Lo, we are connectors. Connectors in the field, in the kingdom of God. In the kingdom of God. Hello, next verse. See which part of the field they are harvesting. And si Boaz, sige, kana sunod-sunod lang asa sila paingon mag-harvest. And then follow them. I have warned the young men not to treat you roughly. Kana po yung mga harvesters na mayang sagon man siya, babae lalaki. Siya, ako nang gina ng mga laki nga, di kahilabtan. Kaya ba para baka. Hello, and we are thirsty. Kung uhaw ka, help yourself to the water they have drawn from the, sa kung uhaw ka, sige, ay kabalad ka nagkauwa, adto lang sa tabay. You are free to go there. So naanay, naanay favor. Hello, sa tanang gleaners. Next verse. Ruth fell at his feet and thanked him warmly. Bow down siya. Sign of respect. What have I done to deserve this such kindness? She asked. Kung may nabuhat na ako, maayo mo kayo tratar na ako. I am only a foreigner ko diri. Karon pa ta nagkita. La foreigner lagi. Pero that connector is not foreign to the Lord. It's not strange to the Lord. Next verse. Yes, I know, Boaz replied, but I also know about everything you have done for your mother-in-law since the death of your husband. I have heard how you left your father and mother and your own land to live here among complete strangers. So, nakisayid po si Boaz. Ay po na makisayid po ta, magbaritis po ta for good. Isa nakabalod ko sa, nakabalod man ko sa imong kinabuhi, sa imong father-in-law, mother-in-law, sa imong husband. Oh, niya. Imo lang gibiyaan sila. Kabalo kong gibiyaan yung imong pamilya. In anhi kadiri nga isip tumulong or strangers. Next verse. May the Lord the God of Israel, under whose wings you have come to take refuge, reward you fully for what you have done. Declaration of blessing. Hello. Isa, nga ang Ginoo sa Israel, ha? Nga ilalom ka sa mga pako nga dito ka nagpasilong, ganti nimo fully atod pa sa imong gibuhat. Declaration of blessing. Kanina, approval sa kanang pag-glean, paghagdaw dito sa MTL. Law approval. Karon, declaration. So, bisan pag naatay, gipaning buhat na to kung walay declaration, kulang-kulang po gamay. Diba? The declaration of blessing is so much important. Na may blessing atong panikamot, pero lahi po tang declaration of blessing. Ay mo na pag-ingani ba? Lahi dyan na imong naong ingon pa nila, mabitog magpa-make up ka, na ay foundation, na ay toner, sa to, na atoy moisturizer. Kaya kung magkulang na moisturizer, walay dry yapon ang face. So na ay kuan para ang tanan nga connector magka-connect para na good result. Amen ba? Hello? Kaya basta for example, sa mga kwatong gati na nagbuhok, gwapo na imong tina. Kaya dili, mo, iwas og water.
Di na aman yung 15 minutes, 30 minutes, i-wash na ni mo water. Na dili na nako ni i-wash ni karon nga dugay ni dugay ni mawala ni dugay ni walang itong. Di ko lagi mawalang itong. Daw ka naman ng chemicals kinahanglan i-wash na aron dili makuha. So we have to follow the right instruction. Amen. Let's move on to the next verse para makaproceed ta sa next. I hope I continue to please you, sir. She replied, you have comforted me by speaking so kindly to me, even though I am not one of your workers. Isa nga, I hope nga makapadayon ko pagkapahimuot niya kanimo, sir. Imo kong i-comfort sa diyan maikag istorya sa kuha. Bisan dili ko part sa imong mga harvesters. Di ko kauban sa imong mga ngani. Okay, next verse. Next verse. At mealtime, Boaz called to her, come over here and help yourself to some food. Tingkaon na, paliod to na. Grabe nga ko ano sa, hali, bantag, kaon mo, maudungan tag kaon. You can dip your bread in the sour wine. Sa kanang imong, tinapay dia, imo na itusod dili sa aslong nga vino. So she sat with his harvesters, and Boaz gave her some roasted grain to eat. Oh. Gitagaan pagid siya og roasted nga grain aron makakaon siya. She ate all she wanted and still had some left over. Nakakaon gid siya ay. Kaon gid siya ay. Niya matod pa na apay mabilin. So ang connector niya, so for how many months or years na makato nga wala siya saktong kaon tungod kay gutom in taon. Paabot ang panahon nga mag pungas-pungas kas kabusog. Ano, na mga panahon ni paagit na ni Lord og famine because of His purpose. Pero sometimes po atong katuyuan nga we are expecting ourselves nga napatas wilderness, ipaot na tatas wilderness, pero we just don't want to step forward. Hello. Okay, next verse. When Ruth went back to work again, Boaz ordered his young men, let her gather grain right among the sheaves without stopping her. Kana. Human pag ipapaniod to, pag human og paniod to paghapon na mobalik, ingon si Boaz. Gina ni ang mga lalaki nga mga kuan sa isa. Tuguti siya nga manguha sa mga sheaves. Katong binugkos na. Ang binugkos na tos mga harvesters. Tuguti siya nga manguha. Oh. Na mga panahon nga harvest na to, nakuha na to sa harvester pa si Lord. Itagaan tagatugod. Na ay mga pan nga gina-harvest na to sa ban pero ikaw gitagaan right nga maimo to. Did you understand the message? Dili siya, ako man na, nga ano nakinabak bang ka, anak? Ano yung message? Ako'y naghago, anak. Na ikaw, ay kay kisanan, imo na ng kwaon, ako pa'y nagbugos, anak. Ako ng membro, imo gikuan. Pwede ganon? Pwede ganon? Isa to? Gina ni Boaz. Let her gather grain right among the sheaves without stopping her. Ayaw siyang sitahan. Sa ato pa, na ang Holy Spirit na siya nga, sige, wala mo sita sa iya. Nanay approval. Sa ato pa, nanay heaven approval. Ay mga panahon nga ingan. Iya na siya, pero gitugutan niya. I-share po na sa lain. Inay nang inanglan. Kinanglan, with the approval of the Lord. With the instruction of the Lord. Ayaw pag una-una, kasi parehan ito, mag-una-una. Ayaw pag una-una sa planos Ginoo, kung mag-una-una ka, ma-disappoint siya. Wait for the right time of the Lord. Okay, next verse. And pull out some heads of barley from the bundles and drop them on purpose for it. Grabe. Di ni boss yung mga laki nga sakop. Kamoy mo, po og mga sa barley from bundles and drop them on purpose. Hagsa gid sa iya hagtuyo. Na mga panahon mag-receive ka blessing, wala na mo gi-expect. Amen. And that's part of our themes atong Thanksgiving. Increase is release which will not cease. Hello. After passing the test of the Lord, after not complaining of the serious test of the Lord, you endured, we passed, we endured.
nakalahutay ta. Sometimes injured usahay, nasakitan. But, ingon si Lord, gignan niyo mong sako, pagtuyo o pangwag, heads of barley. Gikan sa bundles. Bundles na kato, napupo na nila. Ganinas magupahay. Karoon siya. I-drop on purpose for her. Hagsa ihatag sa iyang tuyo ito hagsa ihatag sa iyang. Let her pick them up and don't give her a hard time. Ayun na siya pahagua. May mga panahon ang blessing ihatag ni Lord nga dili kayo dili na kita maghagog ayo. Amen ba? Hello, sa to ask ko na kinsa man ang connector nga another kato kanina si Puas. Si Ruth, si Puas, si Naomi, and then katong young harvesters ng men, young harvesters nga women, mo na mga connectors para kuan ang purpose ni Lord. So, ingana ning tabo, daghan ka may tabo gani kuan next verse, kay mo jump din ta sa next nga kuan. Okay, so Ruth gathered a barley there all day, and when she beat out the grain that evening, it filled an entire basket. Patingala ka nga no sa hala uy, tibuk adlaw. Unya isa ra ka basket. Uy, ang atong basket diri gamay, pero ang basket sa ila bukag. Tutubang dako kaayo. Tung bukag mga dagko atong basket na tumanggamay. Ila bukag siguro nga basket dako. Hello? Oh, katong bukag bagag panos manggar to dagko. Ingana. So, unsay nakuha niya? Mga grains unya napay barley. Nay mga panahon nga gikan sa atong kalisdanan ko malahutay lang kita nga uban ang pagsalig dili ta discouraged, dili ta hopeless, dili ta helpless. We still have faith unto the Lord. Our character is still thankful to the Lord, enduring the process that God allowed us to experience, and then after all, get ready for the full reward from the Lord. Amen. Just ito, ang connector kinahanglan nga mag-connect sa other connection. Connector and connection. Hallelujah, para sa purpose ni Lord. Next verse. Okay. So she carried it back into town and showed it to her mother-in-law. Ruth also gave her the roasted grain that was left over from her meal. Tanawa no kinaiya ni Ruth. Iya paging gitagaan o gibintan pa niya ang ugangan. Binlan niya. Di sa ako rin yung kawan. Yay pa sa ugangan. Talandalan pa. So, kuan siya, mahingoy na hunaon. So, unsa na itabo? Mo jump na din ta diri sa kuan. Okay, jump na din ta diri sa kuan kay siya man ang dili man to si buwas mo kuan nga mahimong partner ni kuan man siya ni balibad o wala man siya ni kuan. Sa basig na apay ni reskin, apay dalo nga parinti sa mong bana, pero wala man gid pag-adto nila sa kuan. So siya gyud matud pa sa pulong sa Ginoo. And then matud pa din na declaration another nga connector. Okay. Another nga connector si Boaz and the elders of the chapter 4 na ta, chapter 4. Chapter 4 of Ruth. Jump na ta sa chapter 4. Okay. Boaz went to the town gate and took a seat there. Just then the family redeemer he had mentioned came by, so Boaz called out to him, "Come over here and sit down, friend. I want to talk to you." So they sat down together. So, balo man siya. Ipakuan kin si redeemer kasi muluwas niya, kasi masawa niya sa parinti. Unya, naay doon ita. Dahil sa to, haliti ka mag-istorya ta. Next verse. Verse 2. Then Boaz called 10 leaders from the town and asked them to sit as witness. So naay mga witnesses na pulo ka leaders. Next verse. And Boaz said to the family redeemer, "You know Naaman, who came back from Moab, she's selling the land that belonged to our relative Elimelech." So naistorya si Boaz nga kanang sa family redeemer ito parinting nga mo redeem sa yuta siya nga iyang ibaligya ang land madod pa nga belong sa atong parinting as Elimelech. Next verse. "I thought I should speak to you about it so that you can redeem it if you wish." Sa nga akong istorya, ikaw ka istorya aron ikaw mo lukat. If you want the land,
then buy it here in the presence of these witnesses. But if you don't want it, let me know right away because I am next in the line to redeem it after you. The man replied, all right, I'll redeem it. So ingon siya, sige, ako na mo, look at anak, next verse. Then Boaz told him, of course, your purchase of the land from Naomi also requires that you marry Ruth. Isagot na to nga siya mo palit sa yuta. Ingon man si Boaz, dapat masaid ka nga kung imo palito ng yuta, imo pong pakaslan si Ruth. Ingon si Boaz, kung imong ikaw mo palit sa yuta, ang kalambigitan ana nga agreement, imo pong pangasawon si Ruth, the Moabite widow. That way she can have children who will carry on her husband's name and keep the land in the family sa kay anak pa pagi ha makaanak siya o musanay ang kaliwat sa imbana. Next verse. Then I can't redeem it ingon to palit na di na lang kumuday yun. Siya di na lang kumuday yun napamandi pakapin na ng istorya ha yuta na kung gusto dili gusto bay di ko gusto balo. Oh, di na ko sugot, di na ko buta na ako manipakapin anang kuan, di uta na akong gusto. Nga na pa may pakapin nga balo. Sa din lang ko mo lukat ana. The family redeemer replies, because this might endanger my own estate kaingon siya nga na dili na lang ko mudayon kay murag delikado akong banani, delikado akong estate ani, akong kahimtang ani kung di na sa you redeem the land, I cannot do it. Sa ikaw na lang kay di na ko mahimo. So purpose kay dili man gusto mo tong gusto ni Lord. Okay. Dili to siya connector sa plan ni Lord. Dito part upuan pa to distractor. Distractor sa items pa sa multiple choice isa ra man ang sakto ana. Isa ra man ka right answer. Ang three ana distractors. Kanang tulo distractor si Bisaya ana. Pangpalibog na. Pangpalibog. So, ana next verse. Okay, next verse. Now, in those days, it was the custom in Israel for anyone transferring a right of purchase to remove his sandal and hand it to the other party. So, ato kuno, ang ilang kunong kultura, nga ang kinsa-kinsa mo transfer sa purchase sa kuan sa lot, iyang waso na yung sandal, matud pa, niya iya ding hatag sa other party katong this publicly validated that transaction. So, mo ito yung makapa-authenticate, makabuto mo silyo, mo ito deed of sale. Deed of sale to nilang pamaagi. Next verse. So the other family redeemer draw off his sandal as he said to Boaz, you buy the land. So yan ang ikuan niya kuan sa nga. Ikaw na lang. Kaya ko. Next verse. Ikaw na lang mo redeem. Ikaw na pulit. Then Boaz said to the elders and to the crowd standing around, you are witnesses that today I have bought from Naomi all the property of Elimelech, Kilion, and Malon. So, ang anak ni Elimelech, si Kilion o si Malon. Next verse. And with the land I have acquired Ruth, the Moabite widow of Malon, si ang bana di ni Ruth si Malon. Dili si Pastor Malon atong pastor. To be my wife. This way she can have a son to carry on the family name of her dead husband and to inherit the family property here in his hometown. You are all witnesses today. Siya. Sa aning pamaagi ha, baton siya og anak matud pa nga gikan sa gitsang pamilya. Next verse. Then the elders and all the people standing in the gate replied, we are witnesses. May the Lord make this woman who is coming into your home like Rachel and Leah. Na declaration dahil. Dada gini na declaration. Dili lang pwedeng work, walay declaration. Nag-declare din siya, nag-declare earlier. May the Lord make this woman is coming to your home like Rachel and Leah, from whom all the nation of Israel descended. May you prosper in Ephrata and be famous in Bethlehem. Kuha na ba siya? Influential, blessed na ba siya? Wealthy na ba siya? Pero, musamot magiging kinapoy mga declaration. Hello? Ang declaration from the side of the Lord, from the instruments of the Lord will really honor. Is validated. Once it's validated, it will bring to pass. Next verse.
And may the Lord give you descendants by this young woman who will be like those of our ancestor Perez, the son of Tamar and Judah. So ganina ang declaration is sa babae kang Ruth nga makaanak siya. Karon ang declaration na po sa elders kang buwas nga may the Lord give you descendants by this young woman. Ang buwas na po nga declaration nga tagaan kag mga kaliwat mga anak pinaagi aning young woman who will be like those of our ancestor Perez, the son of Tamar and Judah. Next verse. So Boaz took Ruth into his home and she became his wife. So, man naman to kasal. Kato lang kasal. Ingat to lang kasi po ilang kasal. Kuman lang kasal. Dili na mga decoration. Hello? Ingat to sa una. Lahi na magod karon. Oh. Di, dala ni Boaz si Ruth sa ilang balay and she became his wife. Nahimo siya asawa. When he slept with her, the Lord enabled her to become pregnant. O siya, buntis ka asawa na. And she gave birth to a son. Nakaanak siya lalaki. Lalaki, lagi dili babae. So, dungagan dito babae ni Junjun. Next verse. Ano? Kay babae na yung anak. Asa na ta? Next, verse 14 na ta. Then the women of that town said to Naomi, praise the Lord. Wala na po yung declaration. Ang another connector. Para sa katuyuan ni Lord. Ang mga women, ang mga babae. Isa, dalay ko ng Ginoo, who has now provided a redeemer for your family. May this child be famous in Israel. Ang mga babae nag-declare nga ang dalay ko ng Ginoo nga salamat sila sa Ginoo nga naanay redeemer, provided a redeemer for your family. Gingnan si Ruth nga made this child be famous in Israel. Nga kining bata mahimong famous in Israel. Declaration of the women. So daghan connector. Hello, taas nga connection. Next verse. May He restore your youth and care for you in your old age. Sada ko no? Nga kaning anak ni mo Ruth mag-restore sa imong pagkabatanon o muatiman nimo kung matigulang na ka. Unsa daw kuno ang trabaho sa mga anak kung matigulang ng mama? Unsa daw? Atimanon ang mama kung matigulang dili kay singkisingkahan og pasagdan na lang. Hindi pa kanon dili liguan kung dili nakaligo. So to and care for you in your old age. Ug moatiman nimo kung matiguwang ka na. For he is the son of your daughter-in-law who loves you and has been better to you than 7 sons. Kay kining isa ka anak nimo nga anak, mas nindot pa kaysa 7 kabuk anak. 7 kabuk anak nga badlongon, ay na lang isa nga butan kaysa 7 ka anak nga badlongon. Amen ba diha? Sa kining anak kabuutan, mas better pa kaysa 7 ka anak nga badlongon. So, na isa ka anak nimo pero buutan, may na lang kaysa 7 imong anak nga badlongon. Hello, next verse. Naomi took the baby and cuddled him to her breast, and she cared for him as he were her own. So, si Naomi kuno, atod pa, iya dang gikugos ang bata. Nyata niya, iya kuno giatiman ang bata as if her own baby. Sama sa iyang kawalingon nga anak. Kaya matong apo. Okay, next verse. Apo sa kuana. Next verse. The neighbor women said, now at last Naomi has a son again, and they named him Obed. Ingandan daw kuno Obed ang anak nila ni Boaz o ni Ruth. Matod pa sa pulong sa Ginoo, chapter 4 verse 17. Obed means servant. Unsa meaning sa Boaz? Strength. Obed means servant. Okay. And then matod pa, ang gingalan silang baby, si Obed. He became the father of Jesse and the grandfather of David. Ano siya? Connector. Nga nigawas ang godly lineage. Kay pinaagi ni Ruth o ni Boaz nga godly people, mugawas ang godly child, ang godly purpose ni Lord. Mo na nga connector. Nakuha ninyo, nasabtan ninyo? Hello, our topic is about connector. Daghan kaayo mga connector para nga ang godly purpose ni Lord ma-realize from the godly people nga yung connector. Gusto ni Lord godly nga connection para ang godly purpose ni Lord ma-realize, ma-materialize. Amen. That is why buhaton na ito ang tanan with godly fear para ang godly purpose ni Lord mo'y mahitabo. Walay bahit ang yawa.
So to, they named him Obed. He became the father of Jesse. Ang papa ni Jesse si Obed. Ang papa ni David si Jesse. Kay mutong gikuha ni Lord si Malon nga asawa abana ni Ruth, kay dili di siya pwede magkaanak si Ruth ato, kay naa siya i-partner nga lain para mahitabo ang katuyuan ni Lord nga ang godly purpose, nga ang godly niya nga son nga si David mahimong dato declaration kanina. And that declaration is coming from the Lord. It's not accidental nga ning gawas sus bakpas sa mga gipanggamit sa mga connectors. Amen. Huh? He became the great, the grand of the Jesse is the grandfather of David, great grandfather. Ang lulo ni David kinsa? Si Obed. Papa man Jesse. Nya kinsa ang sa tawag ani ang lula ni David? Ang lula ni David si Ruth. Hello. Oh, great grandmother niya si Ruth. Great grandmother niya, lula sa lula si Ruth. So muna nga connector. Muna sa to, dili ita pwede nga kini taas man ni pila ni ka meter nga wire. Kung putlo ni siya, gamay na lang ikuan. So, mupadayon pag-connect kay connector manatay ko ang connector for a connection. Hello, para nga ang purpose ni Lord dili ma-disconnect. Ma-realize gid ang iyang katuyuan. So be a connector. We are all connectors of God. And that connection must be continuous. Hello. Di na tamanagan atong nangakuha na to. No, it's saying, be kind to one another. Be kind to one another. Bisan kuno kapungot na to bubuhi og tubig kay ipagkaon tagay tubig aron mawala kapungot. So wala ta tudluin ni Lord magdumot atong mga tao nga nagkuan sa ato nagpasakit na to. Ituduan ta ni Lord to be kind to them because if we are kind to them, we show them the kindness of God in our lives. And that connector will bring something great in the sight of the Lord that you truly apply the words that the commands that I have commanded you. And I am pleased with you because you obeyed me. Tingnan na siya. Oh, blessed be your holy name. I have 3 connectors or 4 connectors today. Pero dito natatama. 2 connectors. Kinsa to ganin nagsugod? Young girl, maid ni asawa ni Naaman. Dagdagan ni dito connector para maka-realize ang healing ni Naaman. Karon si Ruth para na connector nga mogawas ang si David nga gusto nila ipagawas. Hallelujah. Praise God. Let us pray for His word. Father God in heaven, thank you so much for your greatness and loving kindness. Thank you for your word.